The name of the Father and the Son of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and kindle in them the fire of love. Send forth your Spirit, and they shall be created. You shall renew the face of the earth. O God, by the light of the Holy Spirit, instruct the hearts of thy faithful. Grant that by the same Spirit, we may truly wise and ever rejoice in his consolation. Through Christ our Lord. Amen. Mary, seat of wisdom, pray for us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mga kabagting, maayong buntag sa tanan. So, kumusta? Medyo nadugay ta o nagita ka live, no? Sa taod. Gawas nga bisita, medyo doon ay problema sa tong tingog karon, no? Nakita ninyo, nadungog ninyo nga murag di kayo kondisyon atong tingog. So, sa tanan, mga igsuon, maayong buntag. Once again, ako mugi pangumusta nga tagi paningkamutan nga maka-live ta. Brad Jesse Kanyas, no? Sister Mary Claire Molit Enriquez, maayong buntag. Maigsoon, nabisita kay sa nahibawan ninyo, no? Magbalhinay ang mga pari diri sa diocese sa Talibon this coming April 1, no? Muni general reshuffling na mo diri. Unya mo lagi nagkabisita sa atong panghipos, panglimpyo kay ato sing i-prepare para sa bagong pari. Si pangandam. So mamasaygi kuan sa atong obispo nga andamon sa inandamay. So daghan na tag mga hisgutan kay taud-taud naman ta nalatay mga post ginagmay. So ang akong gihimong akong tatong hisgutan ron kay kami gyud maila di ay ang nani na gyud maila ang basihanan gyud sa kamatuoran o ang kamatuoran ni inigyot, no. Nako gi-post nga ang daghan nga mga tinuohan tingali kat ang tanan nga halos tanan dili Katoliko nagtuog yun sila nga ang pulong sa Dios kana ra gyung nasulat sa Biblia, kanang gilitra ra gyud. Apo utana mao gyud na itinuod ang mga Bible alone, no? May tag Bible alone. So murag gipasabot nila nga sa dihang na compile na humagsulat Biblia na deklarar na nga ang gitawag og canon o pila gyud unsa nang masulat sa Biblia. Diha na gyud naglimit ang pulong sa Dios. So practical gyud ni mga igsuon. Nabagoy Dios nga ang iyang mga pulong, ang iyang kamatuoran ilimit dihas litra. So dinhi nakita nato ang heretical gyud sa tanang nagtuo nga Biblia ra mo ay pulong sa Dios. No? Ilang nako i-post god nga kanang na ay nagtuo di ay nga ang Biblia mo ay prisuhan sa pulong sa Dios. Napugi mo supa. Sa to pa ilang giangkon nga
ang pulong sa Dios gilimit lang diha sa litra. Gilimit lang diha sa kanang mga nasulat. Mao ni klaro nga kinasayupan gyud ni maison. Mo insist gyud ta ani nga dinhi gyud na sayop. Ug dinhi nakita nato nga ang Bible alone teaching, which is not biblical itself, usa gyud ni ka kanang sayop. Sa man ni yawan-on siya o bakak man ni gyud, mao ni klarong bakak. Si Kristo mismo, kung atong tanawon ang atong Ginoo, sa iyang pili sa mga apostoles. Nagpili ba dahil sa mga apostoles aron himuong writers? Kana lang. 12 man to kabuok. No? Dili man tanan writers. Iasa man magpili ka ug dili mo sulat kung ang imong pagtulunan isud lang nimo sa usa ka libro nga kining Biblia. No? Tanan na to si Kristo nagpili ko sa 12 ka apostoles. Pero ang purpose ni Kristo sa 12 ka apostoles, aron mo padayon sa pagwali. Wala siya magpili. I don't know, naabay mabasa sa Biblia, nga nagpili ang akong pilion is Kristo, kadtong writers. Kaya ang akong mga pulong, ipriso na lang sa inyong sinulat. Muni bakak sa atong panahon ron mga igsuon. Daghang bitbit sa Biblia, yes, sige sila pulong sa Dios pulong sa Dios. Pero gilimit nila ang Dios sa Biblia. Gani, wa na gani sila mo kanang dig up gyud og nganong naay Biblia. Nasayod man ta without the Catholic Church, dili man gyud makompile ang Biblia. Without the Catholic Church, dili man gyud madeklarar ang 27 books sa New Testament or ang gitawag na tog final canon. Unya, kung wala hipusa ang Biblia, wala day pulong sa Dios. O wala isulat day, wala pa day pulong sa Dios. So wake up mga igsuon. No? Kitang Katoliko, kita gyud na sakto gyud. No? Unsa naman day ang gibuhat ni Kristo? Gani, ang Biblia mismo nang pamatuod nga ang kanang si San Juan mismo. Kaya pagsulat ni San Juan, wa man siya maghunahon ng Biblia, no? Individual writers. So si San Juan mismo nagpamatuod nga ang nasulat dili igo sa kinatibuk-an sa pagtulunan ni Kristo. Juan 21:25. No? Basahon pa man natong nakaibaw naman taan, no? Juan 21:25. Matud pa ni San Juan, daghan kaayong gibuhat sa atong Ginoo. Na mo yung rabag uban, wa na'y kapuslanan. Na ba di buhat to sa Ginoo ay kapuslanan? Daghang gibuhat sa Ginoo. Na wala masulat. Nining basahona. Kay kung gisulat pa, bisan ang tibok kalibutan, dili paigo kasudlan sa iyang sinulat. O sa may Catholic understanding, di na lang ta sa mga dili Katoliko. Ang Catholic understanding ani, buti pasabot nga Christ is beyond letters. God, Diyos gud siya. Labaw, dili ni mo sulat na. Ang Biblia nagtudlo man gihapon, no? Nagtudlo man nga dili gud si Kristo paigo isulat. Walay kisabay theologian diha. Tingali ang ubang mga founder sa ubang tinuuhan siguro sila mo pasalig nga ilagyong na kuha na kinatibukan si Ginoo na day sila. Lisod kaayo. Ang pulong sa Dios, buhi maning pulong sa Dios. Unya, unlimited siya. May tagpulong sa Dios. Sayop yung uban nga ang pulong sa Dios kanarang naas Biblia. Muna nga sa simbahan nga gituko ni Kristo, nagpili isang mga apostoles. Ang uban writer, ang uban maguwalira. Nga naman nga, iklaro mo yun na San Pablo sa
ang mga gisulat dihas Biblia nagpamatuod mismo nga siya dili tanan nakatali sa nasulat. Gawas og masinayop nila pagsabot. No? Sa Pablo 2 Tesalonica 2:15, dawata ang sinulat og ang binaba nga wali. Kaya mao man pud ni ang kultura gyud sa mga Hudiyo. Nehemia 8:8. Gawas nga mabasa sila, doon na sila buhi nga interpretasyon. Kanito umagod na mga igsoon. Ang uban mo ingon sila saktong pagtuos Ginoo. Pero si Kristo ni ingon magod, ako magauban kaninyo. Kanunay. No? Nagsugo sa mga apostol, panglakaw kamo, tibok kalibutan. Pero nag-uban ko. Hangtod sa katapusan sa kalibutan. Karon kung ang litra lang sa Biblia mo atong basihan, o sa may papel ni Kristo mag-uban-uban siya. Dili na di siya ka sulti nato, spiritually. No? Iasa man ang atong pag-ampo. No? Ganong mag-ampo pamanta, unya maghunahon at tag na itubag ang Ginoo sa atong pag-ampo, uwa man na masulat. Basa ng tagkanunay sa Biblia. Without prayer, kay mauna na ang tubag sa Ginoo tanan. Buhi si Kristo maigsoon. Tingali sa ubang tinuohan ato pong tuuhan nga sakto ng ila jud sa ilang sitwasyon. Nga Biblia ra gyud nila kay si Kristo wala man maapil gud sila sa gisaad ni Kristo ako mag-uban kaninyo. No? Pag ingon ni Kristo ako mag-uban ninyo, sa to pa si Kristo kanunay nagtambag. Ang Espiritu Santo Juan 14:16-26. Kung sa may kapuslanan sa Espiritu Santo nga mukuyog makatudlos ka matuuran kung ang tanan kanarang nasulat litra por litra. Dinhi nakita nato ang dakong kabakakan na ining nagpatuo nga Biblia ra mo'y pulong sa Dios. No? The Word of God is beyond letters. Maunay pagtuos Katoliko ambot sa uban. Ang pulong sa Dios limitado sa sinulat. Wa man ay practical sad. Nakasulat for example ni San Pablo, taga Roma, taga Corinto. So pila ka tuig ug atong tuuhan ang gisulti karon sa atong maigsuong mga dili Katoliko nga Biblia ra may pulong sa Dios. Pila man ka tuig nga ang gibasa sa taga Roma ang sulat ra sa taga Roma. Maura da iti pulong sa Diyos nila. No? Unya, ang taga Pilipos. Wa man sila sulat sa taga Roma, taga Corinto. Maura tayo pulong sa Diyos. Nga, sulat ni San Pablo Pilimon. Maura tayo pulong sa Diyos. Kaya wa pa man mahipos. Hagay ka na ha. Sa kaya ika-ribat sa atong maigsoon. Ang atong Diyos maigsoon, ang si Kristo mismo sa atong pagtuong Katoliko, dili masulat. No? Ang Diyos dili nimo masulat tanan. Tiyo ba dili paigo ang kalibutan? Matawag na to grabe nga exaggeration ni San Juan. Laktod nga pagkasulti sama nga ningon sa San Juan. I cannot write the whole of Christ. I cannot write everything about Christ. Because Christ is God. Mauni, nagtuo sila o Ginoo, pero ang ilang Ginoo malimitahan sa litra. Mauna karon ang ilang mga password maigsuon ug natay isulti. Mabasa bas Biblia, mabasa. Bahalag di mabasa sa Biblia. Kaya ang matuod nga simbahan, gikan ni Kristo, si Kristo buhi. No? Ang Espiritu Santo buhi nga nagkuyog. No? Moampo gud ang Kristo. Malandong gud ta. No, ingani man pag-ampos Katoliko. No? Mag-meditate ka, malandong nga ang Ginoo mo tubag nimo sa imong kasing-kasing. Not necessarily nga gikan sa Biblia. Mo na nga ang ato maigsuong dili Katoliko, so walay pagpasalamat sa Katoliko nga mao'y
tapok mo hinungdan nga doon na tayo Biblia. Nagpatuo nga sila grabing higugmaa sa Biblia. Pero tinuod wala sila motuman ni ini. Kaya ang Biblia mismo nag-ingon, pinaagi ni San Juan, ako balikon, nga daghang gibuhat si Kristo, nga dili masulod. Daghang gibuhat si Kristo nga dili kayang isulat ni San Juan. Pero ang ato maigsong dili Katoliko, Bible alone sila. Dinhin nato nakita di ay. Ang pag-ingon nila nga Bible alone, Biblia ray tuuhan, mao ipag-limit nila sa gahom sa Ginoo. Nga ang ilang Ginoo dili nakagawas ni ining Biblia. So maigsoon dinhin na palpak ang ato maigsong di Katoliko, no? Ang Ginoo, ang kamatuoran sa Ginoo, pagtulon na sa Ginoo, ilang gipriso sa Biblia. Wala tay mabasa ni ana. Nga ang Biblia o ang litra maulamay ay pulong sa Dios. Kay kung ang Biblia o ang nasulat mauray pulong sa Dios, ni adtong wala pa'y nagsulat, wala pa day pulong sa Dios. Laing punto. Wala usab moingon si Kristo nga Pablo o Juan kinsa ni mga apostoles niya. Inighuman ninyo og sulat, wala nay motuo sa wali nga binaba. Tanan na. Litra por litra. Arang sayo pa, no? Amo ni nga kinsa tong mo supak diha, pwede rang mosulod diri. So sa atong mga viewers, no, atong gi-acknowledge, no, Glicerio Butal Godito Senior, Esther Gingging, Ate Edita. Oh, okay na mga bashers na ate, ato na silang iampo. Ang ilang pagdaot na to sa atong kamatuuran, nagpaila sa ilang sayop, no? Una nga, kamong mga followers ay ilang kuan. Pasagdi lang na sila. Mahimong tubagon sa sakto lang pagtubag. Kay kanang walas ka matuuran. Grabe na sila, no? Miraflor Jimenez Casinio, Mayong Buntag, Esther Blesela Polistico. Suko na po na sila ron dayo. Masuko ng masupak ani, no? Serge Buligan, Tenorio na padar, no? Nax Salvador, Raymond Perales, Randy Dokog Hermias, no? Sige. Sister Blesela, no? Ma'am Imelda Itang, Nene Okias, Jagmobs, Abi Kagang, o kinsa pa ni uban diri. So ug napay daghan nagtan-aw nato, no. Dito problema ana ati edita. Pahalag daoton ta kay naamtas tinuod mamana daoton man gyud bisag unsa ka tinuod, no? So mo ni problema ron sa mga dili Katoliko kasagaran, no. Kay ang ila pagtuo nga ang pulong sa Dios kana ra gyud naas Biblia, no? Ang pangutana, niingon ba si Kristo nga ug mahipos na ninyo ang Biblia, mao na lang nay tuuhan. Wala ganis Kristo magsugo nga maghimog Biblia. Ay, wa gyud di na mabasa gyud. Kay hilig man ka silag mabasa, na mabasa ba sa Biblia nga nagsugos Kristo nga kanang maghimog Biblia? Wa si Kristo magsugo maghimog libro. Doon na siya gidasig sa pinadayag ni isulat. Pero ang desisyon nga himuon ning Biblia, i-compile ang Old and New Testament, ang simbahan na, no? Nagsugo ba des Kristo nga kanang sinulat ni Mateo iapil na sa Biblia, no? Nagsugo ba di ay wala, no? Nagingon ba di ay si Kristo nga oy kanang sulat ni mo Pablo kang Timoteo himuan ng Biblia, kanang sulat ni mo kang Filemon iapil na sa Biblia.
Dili na. Kaya nagtuo manggod ta mga igsoon nga ang simbahan nga tinuko ni Kristo mao ang simbahang Katoliko. Giuban na niya. Unang buhi si Kristo kanunay nag-instruct. Mao nga unsay desisyon sa simbahan. Deklaro naman ng Kristo, no? Unsay ang imong idili dinhi sa yuta. Idili dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. This is the power of the key. Matthew 16:19. Nagisulti po na niya kinatibuk ang grupo sa mga apostoles, Matthew 18:18. Ang inyong idili din sa yuta, idili dito sa langit. Ang inyong itugot din sa yuta, itugot dito sa langit. Pero kining maong mga pulunga, kining bahinas Biblia, sa mga Bible alone, di na ba na nila basahon? No? Dili yun na nila itudlo. Kadungog ba mo nga na nagtudlo nga si Pedro gitagaan yung yawi o niya doon ay gahom sa pagdili o pagtugot. So, ug wala pa ning gahuma sa simbahan. Walay mahimong Biblia. Nya, walay mo tuo. Saan ni mo pagtuo nga kining sulat ni o kaning Mateo ato ng epil sa Ebanghelyo. Kanang sulat sa mga Hebreo nga wa gani mahibaw ikin sa writer. Unsaon man nato pagtuo, pagdawat nga kana inspired word of God kung dili pa ni decide ang simbahan. Ang mga simbahan karon nga tinukod og tao, wala gid sila ana. Sakto sila nga wala sila infallibility, no? Dili sila kapasalig nga ang ilang magtutudlo magkasultis kamatuoran. Pwedeng masayop tungod kay dili man sila maoy simbahan gitukod ni Kristo. Unya, sakto ra pod sila nga Biblia ra ilang tuuhan, no? Kawa mas Kristo dili man may pangulo nila, no? Kolosas 1:18, si Kristo may pangulo, ulo sa simbahan. Ang simbahan may ang lawas. Una kay ulo mas Kristo nga nag-uban kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nag-uban nato. What is ay papel? No? Maglingkod-lingkod na des Kristo nga kararang basahan ng nas Biblia. No? Bisan gani sa atong nasod, namantay batakang balaw, namantay konstitusyon. Nganong may eskwela pa mga abogado. No? Nganong kinahanglan pa mag-abogado. Kay sila ang mupasabot gyud dili lang kay ang litra por litra. Kay ang nahitabo gud karon ug sa konstitusyon pa ni ang tanang tao na ron nahimo ng abogado. Kay mo na ilang gibuhat sa Biblia. Murag tanan na bitaw mo interpret sa Bible. Mao na nakadakong sayop karon. No? Kung dili mahimo nga ang tanan doon ay otoridad mo interpretar o mo hubad sa gitawag natog balaod sa Pilipinas ang konstitusyon. Nganong ang Biblia bisag kinsa ra may mohubad. Tungod kay bisan kinsa na lang ang mohubad sa Biblia, tan-awag unsay nahitabo. Grabe nang tinuuhan. Wa na, di na nato ma-identify ning uban. Nagbuot-buot na lang sila. Unya, parihag doktrina nga Biblia ra kuno ituuhan. Una, isig pasiatab lang kinsay saktos Biblia. Pero lahi ang simbahang Katoliko. No? Kay doon na kita'y buhi na magtutudlo. Ang gitawag og magisteryo. In that way, that what makes us sure. Kay di naaman diha. Muna nga usaday da kadakong bakak ang pag-ingon nga ang pulong sa Dios, ang Biblia o ang Biblia maora na pulong sa Dios. Nga ang pulong sa Dios gipriso niya sa mga litra sa Biblia. Maunay dakong sayop mga igsuon. Kay dunay panahon nga wala pay Biblia. Nagani. Kano sa man nakasugod ta nga dunay Biblia. Ang printing press 16th century na gani na nahimo. Muna nga sa kadakong pagpanamastamas nga moingon sila ang pulong sa Dios gilimit lang nato og unsay naas litra. Ang ilang Dios tingali dili mao'y tinuod nga Dios. Ang ilang Kristo dili tinuod nga Kristo. Ngano man? Ang ilang Kristo ang iyang pagtulunan nasulod naman sa Biblia. Pero ang tinuod nga Kristo gisangyas mga apostoles
Matud pa ni San Juan, dili paigo, no? Isulat ang tanan. Ang kalibutan dili kasudlan sa sinulat. Okay? Ang atong Ginoo, ang atong Kristo, Ginoo man gud siya. Dako pa sa tanan. No? Mabito nang ang tibuok kalibutan, ang tibuok universo na lukop sa presensya ni Kristo na imo nang limitahan. Ug ang si Kristo wala mohunong sa iyang mensahe. No? Wala mohunong. Mao na nga naaman tay sinulat ang simbahan agtudlo nga we have this sacred apostolic tradition. Kay unsaon man nato pagbunyag kung wala ang tradisyon sa simbahan, unsaon pagbunyag, unsay isulti, unsay purma, unsay mga buluhaton, unsaon man pagkasal. Hindi gyud mabasa sa Biblia unsaon pagkasal. Pero ubang tinuhan magkasal man sila. No? Unsaon pagsimba, unsa may sinugdanan, tunga-tunga katapusan. Unsa may hanay sa pagsimba. Dili na mabasa sa Biblia. Muna nga, ang ubang tinuhan, naging silang Biblia ray tuuhan, pero nagmamaorasan sila. So, sa day kadakong bakak, ang pag-ingon nila nga, ang pulong sa Dios equals Bible. No. Ang Biblia gisulatan sa pulong sa Dios. Pero dili tanang pulong sa Dios sa atong pagsabot kana rang nasulat sa litra. Pagkaminos ba po ng Ginoo ha? Di man gani matugkad ang Ginoo, una masulat na hinung tanan. Diha ang sayop. Unya ang Biblia mismo igo na nga nagtudlo nato. Nga mutuo ta labaw pas Biblia. Mo lagi na. Sakto gid pod nga wa na sila laing pulong ang naara gyud sa Biblia. Wala na sila laing pulong sa Dios. Ang Biblia ra gyud kay si Kristo nag-uban man siya ang simbahan. Una ka nang masimbahan na tinukod naman nagtao. No? Mga Sabadista, tinukod sa upat ka tao. No? Unsaon pagkatinuod nila, nagkanang upat ka tao si Ellen White, James White, kisa patong kauban. Kisa may naghatag nila katungod nga sila gyud ang mo tukod anang simbahan na. Without them, walay simbahan di ang tinuod. Diha ang sayop. Tanawa ro gyud mga isuon. Tanang simbahan, Jehovah's Witness, no? Tasir Russell, Baptist Church, John Smith, Mormons, Joseph Smith, ug kinsa patanan. Pareharan na sila, sinugdanan tao nga layo ra gyud ni Kristo. Una silang tanan nag-ingon, Biblia ra tuuhan. Ang Biblia ra mo ipulong sa Dios. Of course. Para nila, Biblia ra joy pulong sa Dios nila. Kadi man si Kristo mo ipangulo nila. No? Medyo bugat-bugat ni kay dugay-dugay naman tanag. Ano watakal live ang isuon. Pero mao ni ang post. Grabe. Naag yun nagtuubang bantay mo. Ing na lang yun nang unay lang tinuuhan diha. Pagkutan ang pulong sa Dios nalimitahan ba sa Biblia? No. Ug moingon sila yes. Kana sayo. Ug mo sila no, asa man ron ang pulong sa Dios nga dili ang Biblia. Wala gyud. No, di gyud na nimo makita nila. Maglisod sila tubag. Kaya ang simbahan, giklaro mas sa simbahan, ang pulong sa Dios mao ang duha ka sources. Ang Biblia nga sinulat ug ang sacred tradition, ang balaang tradisyon gikan pas mga apostoles. Buhi kini. Ug pinaagi kini sa magtutudlo nga simbahan, ang gitawag natog magisterium, the teaching church, the teaching society of the church. Maong gisugdan sa mga apostoles ug ang ilang sumusunod nga mga kaobispuhan. Karon si Kristo nagtukod og mga apostoles kay sila mo padayon. Pero unsang pagkaunsa ang nagpadayon mga founder man sa ubang tinuhan. No? Imbes walay bugto gikan ni Kristo sa mga apostoles. Ako nagpadala kaninyo, matud ba? Ingon nga ako gipadala sa man, ako magpadala kaninyo. Ngadto sa tibok kalibutan,
hangtod sa katapusan sa kalibutan. Karon simple ra gyud. Og dili ka Katoliko, are you connected with the apostles? Magpatuo sila konektado kuno sila spiritually. Wrong na siya. Og spiritually lang. Kay claim ra. Kinahanglan ang connection sa atong mga leaders, mga isuon. Historical yun na. Kasi Kristo nag-ingon magyod, ako mag-uban kaninyo kanunay. No? So, usaday sa doktrina sa mga Sabadista, mga saksing Hiuba, Mormons man tingali, no? Na ang simbahang gituko ni Kristo na hanaw. No? Doon ay nag-post nga, kanang, ang simbahan mahimo di ay nga, mo-apostatize totally. Iyang gipanundog ni Judas, iyang gipanundog ni Lucifer. Uy, mahanaw ba di ang simbahan? Kantong notipas mo to'y mahimong Judas, mahimong Lucifer. Pero si Kristo naging umanbihisan nagangan sa kamatayan dili makabuntog ni ini. Nganong ipabuntog Manila. No? Kay gituuhan di ay sa mga Sabadista, ang simbahang gituko ni Kristo nga kining Roman Catholic Church. Nagtuo sila nga nahanaw. Unsa ang pag-unsa nga sila may muklaim. Una, pinaagi nining ilang founders nga walay basbas gikan pa mga apostoles. Mo na nga ang bakak daing gitudlo karon kanang ni apostatize ang matod nga simbahan. Mo na gitudlo ni Ellen White, no, sa iyang The Great Controversy. Unya, siya na ang magtutudlo, no? Usa man yung pag-sure niya nga sakto siya. No? Kinsa may nagpatuo na nga sakto si Ellen White. Matud pa sa usa ka Sabadista nga nag-post, nag-video, nituo sila nga si Ellen White inspired. Kisa may nagingon. Pero si Brad Julito daig, lahi po iya. Kaya di man kyun ingon nga, tuuhan kyun daig nga, infallible si Ellen White. Sa ito pa, ang iyang gisulti pwedeng sayo, pwedeng sakto, pwedeng dawaton, pwedeng isalikway. Mo na nga sila ra po'y nagtudlo gyud sa sakto nga sayop nila. No? Si Ellen White, for example, uban pa mga founders diha, kisa may naghatag nila og katungod. Wa man kani sila kasumpay sa mga apostoles. Kay ang simbahang gituko ni Kristo maigsoon kang Kristo ko na. No? Manang katong nag-post nga, bisan kuno gikan ni Kristo mahimong masayop. Kay si Judas man ang imong gi-example. Pero si Kristo ni pasalig yun. Kay ang simbahan, ang simbahan maumangkoy nagpadayon sa buhat ni Kristo. Pero si Kristo espirituhanong nag-uban niini. Okay? Adrian Kaling Tarok Jr. from Compra. Masa ni? Compra Lioy. Sani? Liloy Zamboanga del Norte, no? Sir Bernarda, maulagi na maghinahina signal, no? Magkahinay-hinay. Sagdi lang. Nangita na mong daig o sagdi lang kay busy po niya lito. Sheila Love, thank you for the stars. Brad Albert, Ray Arns, thank you for the stars. And salamat maigsoon. Okay. Si Dita, suko na po kayo, dauto na po. May problema natin. Adelada Brown Paharis, good morning. Katolikong Gugma, good morning. So sa tanan maigsoon, morning nga, atong giklaro nga ang pagtulunan natong simbahang Katoliko nga ang pulong sa Dios gibilin sa Ginoo diha sa simbahan. No? Ang kamatuuran, ang mga pagtulunan, ang ebanghelyo ni Kristo. Unya, nagpili siya 12 ka apostoles, magwawali. No? Unas tanan, magwali sila. Panglakaw ka mo, isang yaw. Unya, ang uban nagsulat. No? Mao na nga, dili mahimo nga ang sinulat ra mo ay pulong sa Dios. Dapat kung ang mga sinulat maura to'y pagtulunan ni Kristo, ang gipili unta ni Kristo tanan ng mga apostoles, pulos writers. No? Ang simbahang Katoliko nagtudlo base sa gitudlo pod sa Ginoo mismo
nga ang pulong sa Dios nasulod sa duha ka sources. No? Una, ang buhi nga tradisyon, mga pagtulunan nga gidawat sa simbahan pinaagi sa mga pangulo, mga instruksyon, ug ang nasulat sa Biblia. No? Ang ubang tinuuhan nga di Katoliko, ang pulong sa Dios ilang gipriso sa litra nga maong Biblia. Asa may sakto. Ang Dios sa Katoliko, ang Kristo sa Katoliko, dili ma-describe ang kinatibuk ang Kristo mahitungod o pinaagi sa litra. Dili masulat. Ug si San Juan mismo niingon na. Bisan ang tibok kalibutan dili kasudlan sa sinulat. Kung isulat tanan ang buhat ni Kristo. Mao ni atong Ginoo, mao ni atong Kristo. Dili malimit kung unsay nasulat. Pero ang Kristo sa uban, Kristo nga wa nay tingog, kana rang naas Biblia ang ilang Kristo. Kana rang tanang nasulat diha mora nay pulong ni Kristo. Pero ang atong Kristo ulo sa atong simbahan. Ug ikaw gani head, ikaw gyud pangulo sa grupo. Magpahilom-hilom dai ka. Walay Kristo nga niingon nga ako nangulo ko diri pero kana rang naas Biblia. Basaha. Ang atong Kristo nag-ingon nga ako magauban kaninyo. Sa ato pa na asya buhi. Mo nang mag-ampo ta. Bisag di ta magbasa sa Biblia, mahimutang padayagan ta sa Ginoo. Mo na itong pagtuo. Mo nang mag-ampo ta. Personal. Mo na nga daghan nag-ampo ang Ginoo mabati nila unsay mensahe. Yes, umbasa ta sa Biblia, makakita ta sa mensahe sa Ginoo. Pero nganong mag-ampo pa man ta kung literal lang sa Biblia atong pangitawon ang pulong sa Dios. Ang Dios makasulti sa atong kasing-kasing. Mapitas pinadiyag 3:20 ningon, ako nagatuktok sa imong pultahan. No? Di na day, wa na day magtuktok ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Mo na nga atong mabati ka uban nga bag-o sila. Kay giablihan nila ilang kaugalingon. No? Kay gipasulod nila sa Kristo. Gipasulti nila sa Kristo sa ilang kinabuhi. Dili lang ug unsay nasulat sa Biblia. So, mo na nga dinhi nakita nato maigsuon ang kamatuoran sa Katoliko ug ang bakak sa ubang tinuohan ang Dios o ang pulong sa Dios ilang gipriso sa litra. So, dinhi lang siguro ta kutob maigsuon magtiwas ta ani pohon. Salamat sa atong mga viewers, sa atong mga star senders, mga prayer warriors. Okay, ako murag di pa maayo akong tingog. Wa pa ko matiwas og panghipos po sa akong mga butang. Ayan po mi, makaparian, balhin mi sa laing parokya. Ako ma-assign ko sa Lunoy, Hagna, no? O sa Cabrillo Parish. Dito sa Bugnaw, dapit sa medyo bukid-bukid dito. Salamat sa Ginoo sa pagsalig sa itong obispo nga dumala ta sa usa ka parokya. Ayan po dito nga padayon tanin ni atong mga buluhaton dinhi sa kahanginan. Akong panikamutan nga mag-live gyapon ta didto. Kita-kita gyapon ta dinhi sa atong bagtingan sa kamaturan 101. Sa mag-usap pa hinung alagad Father Greg Mendez mo ingon kaninyo ang Dios manalangin kanyo tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Maayong adlawng Biyernes.